Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw Sab sa kanimo. Padayon natong iampo ang atong mga benefactors and donors, labi ng nagsipalit sa atong mga slots karon nga hatagan unta sila sa Ginoo sa kalinaw ug kahusay ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato sang iampo ang tibuok kalibutan nga ang mga katawhan maghigugmaay labaw sa tanan magsunod sa kabubuton sa Ginoo dili sa garbo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-abpo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron, ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Heneses. Sa sinugdan, may usa lamang kapinulungan sa tibuok kalibutan. Sa pagpamalhin sa mga tao gikan sa sidlakan, nahiabot sila sa usa ka patag sa Sinar, ug mipuyo sila didto. Ug nag-ingnanay sila, maghimo kitag tisa ug apog, maghimo kitag tisa ug pagbahon takini pag-ayo. Busa nakabaton silag tisa ug apog aron ipatapot niini. Unya miingon sila, karon magbuhat kitag syudad nga may tore nga sangko sa langit. Himuon tang bantugan ang atong ngalan aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Unya nanaog ang Ginoo aron pagtan-aw sa syudad ug sa tore nga gitukod nila, ug miingon ang Ginoo, karon usa na sila kakatawhan ug usara ang ilang pinulungan ug sinugdanan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay, makahimo na sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. Busa, mga naog kita ug libugon ta ang ilang pinulungan, aron dili sila magkasinabtanay. Busa, gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan, ug mihunong sila pagtukod sa syudad. Babel ang ngalan sa syudad, kay didto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tao, o gikan didto gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulagit kawang sa Ginoo ang laraw sa kanasuran. Iyang gipakgang ang mga huna-huna sa katawhan. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarug hangtod sa kahangturan. Ang huna-huna sa iyang kasing-kasing latas sa tanang mga kaliwat. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit mitan-aw ang Ginoo. Nagatanaw siya sa tanang katawhan. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Gikan sa iyang dili matarog nga trono nagatanaw siya. Sa tanan nga nagapuyo ibabaw sa yuta. Siya nga naghulma sa kasing-kasing sa tagsa-tagsa. Siya nga nahibalo sa tanan nilang mga buhat. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang Ginoo manaa kaninyong Mana sa kanin. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi, wala gayod.
walay bisan unsa nga ikahatag sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa kun ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo niining dautan ug makasasala nga kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo inig abot niya kuyog sa iyang mga anghel nga balaan inubanan sa himaya sa iyang amahan. Unya miingon siya, timan-i kini, pipila kaninyo dinhi dili mamatay hangtod nga makita nila ang gamhanang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, mura sa tagmatingala, gusto sa Ginoo nga magkahiusa ang tanang katawhan. Pero sa dihang nagkahiusa na ang katawhan, iya na sang gilibog aron magkatibulaag sila. Nya, ingon siya, ania ako mianhi aron pagtigom, ningon si Jesus aron pagtigom sa nagkatibulaag kong katawhan. Sama ni dua-dua ra ni Ginoo, iyang tigomon, nya iya na sang bungkagon, nya ini kabungkag na sad, iya na sang tigomon. Sama gidua-duaan tas Ginoo. Naghiusa na gud ni sila, usara goy ilang pinulungan kay mao man ni sila ang mga kaliwat ni Noe paghuman sa lonop ba, usara man. Di usara ilang pinulungan. Oto nagkasinabot dayon sila, himo sila turi, kahiusa gyud. Mura man og nahadlok ang Ginoo pagtan-aw niya, ingon siya, bungkagon ta ni sila aron magkabahin-bahin ni. Nagkagubot ng ilang pinulungan, nagkabungkag dito sa Babel or Babel. Yang saman, gidua-duaan tas Ginoo. Unsa man gi mensahe sa Ginoo? Magkahiusa ta o magkatibulaag? Sure mo ha? Klaro na, magkahiusa ta o magkatibulaag? Ngano maning nagkatibulaag, iya manggi nagkahiusa, iya manggibungkag. Dunay duha ka hinungdan or duha ka hinungdan, duha ka klase sa panaghiusa di ay. Naay panaghiusa aron mo sunod sa Ginoo, naasay nagkahiusa aron mo sunod sa kaugalingong gusto. Gitawag na to tawhanon nga gusto. So kung magkahiusa ta aron pagtuman sa atong tawhanong gusto, di mo sugot ang Ginoo na. Pero magkahiusa ta aron pagsunod sa iyang kabubuton, kana gusto na niya. Nya unsa may kabubuton sa Ginoo? Matod pa dito sa katubang pagkahubas na sa tubig, abisag katong pagsugod pa niya paghimos tao, unsa may kabubuton sa Ginoo? Ingin siya, lukpa ninyo ang tibuok kalibutan. Sanay kamo, panganak mo daghan. Nya kay iya man tong gipangpatay kay mga buangon na kay tanan. Pagka abot na sad ni Noe ang iyang pamilya, iya na sang giingnan, panganak kamog daghan, lukpa ninyo ang tibuok kalibutan sa inyong mga liwat. Nya karon kay ang mga tao siya, di na ta mo lakaw, kapoy kay lakaw tibuok kalibutan, anhin na lang ta dinhi maghiusa. Dili na sila mosunod sa planos Ginoo nga lukpa ang tibuok kalibutan. Nisupak na, wa na mosugot ang Ginoo. Pero gud anang moingon ka, na ingnon karon pananglitan, okay na ka og mamatay? Nay kano lingi ay mong tupad ina, okay na karon og mamatay? Sige.
Tanawa, di ba? Ang common yung tubag, ayaw sa oy. Yung ano man, gagmay pa akong mga anak. Niya, kung gagmay, kung dagko na sa mga anak, wapa in taon mas stable akong mga anak. Di ba? Mga naisunod. Niya, o mas stable na, ang akong mga apo, wapa kit in taon, gagmay pa. Daghan kay tagpasangil. Ngawita na, magmisa kong patay, misa ko na yan, pilay edad ani, 92 pader. Naku, angayan na ning patyon, siya, dili pa pader. Okay, someday angayan patyon, kanang 59, kaya ako 59 man ko. Yan siya nga, di sad pader. Naku, sige, kana na lang 10 anyos, ayaw sad pader. Kana bitang, di taganahang mubiya, ba gusto kita nga atong i-preserve. Mao na naigiingos Ginoo, ang maningkamot pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an niini. Mao na, mo na meaning nga di mo sugot ang Ginoo nga kita na maoy mag-preserve sa atong kinabuhi. Kay di man tatag-iya ani. Una, kinahanglan gyud andam gyud tang mosunod sa kabubutos Ginoo. Sa may kabubutos Ginoo in relation to life, kinahanglan andam kang magpakamatay tungod og alang sa Ginoo. Nya unsa man pagpakamatay tungod og alang sa Ginoo? Matod pa diri niya ni Kristo, biyai ang imong kaugalingon. Deny yourself. Na siya. So good karon, ayaw na gyud hunahunaa ang imong kaugalingong kaayuhan. Unsa may atong hunahunaon? Ang kaayuhan anang imong tupad. Matod pa niya, love others as yourself. Sige, lingiyay mong tupad. Yung nasugod karon, ang imo ng kaayuhan ang akong paningkamutan. Agi ka na rin. Ingna ka na. Nasugod ron, ang imo na yung kaayuhan. Ana. O niya ron kung masakit ng imong isig katao, unsa may imong buhaton. Matod pa ni Kristo, atimana ang mga masakiton. O niya kung ang nasakit, ang imong silingan, nga kanhi kabit sa imong bana. Unsa man? Atimanon o tiwasan? Mga buangon mo, inyong tiwasan. Mao na atong kabuang. Ayaw, kinahanglan imo gunang silingan, imo ginang atimanon. Onya ron kay wa may kwarta ang kabit sa imong bana, mag-prenatal man wa may kwarta. Ang saman imong gastuan para sa prenatal? Sige, nya nagbati naman wa man gyud kuyog. Unsa man imong kuyogan aron mga anak? Imong kuyogan? Silingan ra man ninyo gon. Mga nung may mamatay na pa rin. Awa na, ang imo ng kaugalingong kaayuhan, ang imong gihuna-huna, di mo sugot ang Ginoo anak. Maunanay, hinungdan nga iya natang bungkagon. Tanawa ng mga ginikanan nga nagsigi, mga selfish kay nga ginikanan ba? Siging pangasaba sa mga anak, sigig yung pugos sa mga anak nga mosunod nila. Tanawa, di ba, ini kadagkos mga anak, biyaan ginas mga anak. Uban pa na, ludan pang naong. Kamo, mga tiwasono naman sa mugnaw. Kahibaw mo wagi siguro, inyo rin ng pamilya, ng mga anak kusog na kay musukol sa ginikanan, mo dapat pag yun manamparos gud usahay di na tinod ikiha pamangganing ginikanan, ipapriso pamangganing nga naman kay wa man ka muhatag sa imong gugma ngadto sa imong anak. Atis tingi imong anak ay gyud kasabi atiman na lang ay gyud kasabi nya og sakit na gyud kayo, hilak lang. Nya sige hila gyud atiman. Ang sawa mahitabo, ning ka mas spoiled pader. Mas spoiled, maway buot. Zaman sakto dili. Tubag. Mas spoiled? Mayo. Sato pa ang Ginoo sayop day ang gingon.
nga higugmaa gyud ang inyong mga anak ug ayaw palaguta. Sayop na. Oy, ang dakong sayop, di na mas spoiled ang mga anak ug imo na siyang higugmaon. Maunsa man, matakdan sa imong paghigugma. Kamausan nang mohigugma nimo. Matakdan ba? Kanang mga anak matakdan ginas ginikanan. Naong palang daanan ng inyong mga anak, natakdan na ninyo. Naong palang ha? Hastang height. Nabirin ako, padir nga nung mubo magkukayo, nako imong mama, isa mubo, imong papa, mubo, mao na imong height. Matakdan, height pa lang matakdan, naong pa lang matakdan, hasta gud tingog ka na. Imong tingog, mutakod na si imong mga anak ko. Unsa na kag imong higugmaon, di ka na matakdan sa imong gugma, niya ang gugma, mas puwil di ay. Unsa may makapaspuwil sa bata, kanang bisan unsay iyang pangayoon imong ihatag kay nahigugma ka nga bisag mangayo na siyang makadaot niya sama anang mga gadgets, cellphone ang bata nga 2 anyos mukabot-kabot sa cellphone, mo diaraday cellphone day, o sige ana wa na ka mahigugma niya, gitagaan nimo gadgets nga makabuang niya, gitagaan nimo gadgets nga mo hatag niya graduation, nahigugma day ka ana. Tubag. Kanang imong paghatag niya anang tanan niyang kanon nga naa nagalingkod dala sa imong balay nya sige lang yapong kaon tan-aw anang TV, kaon anang naa mga tamis kanang mga junk foods, nahigugma ka na sa imong anak. Wow, oy, gipatay na nimo imong anak. Hilom lagi mo. Ikaw niya pa rin, saon man na, nga mukha kong mag-junk foods, ayaw palit. O sa may kanon niya, di siya kang palit. Ikaw niya, na-addict ng nas TV, ibaligi ang TV. Total gamay pa man ng bataa. Pero dako na, amusokol na nimo, imong kuha ang TV. Makig-away na, pero kanang 2 anyos, kanang 3 anyos, kuha ang TV, kisi-kisi na, hilak na, sandi lang. Kailan kasabi, adang tanag usa ka, oras to na, gaduwa na nas kutsilyo, ang iyan na sang tudlo, may sigihan niya ka na, abis. Nanong imo masanang gibutang ang kutsilyo, diya dool sa mga makabot sa bata, nahigugma day ka na, taguin ang mga kutsilyo, aron ang pusporo mo yung duwaan. Silaban day niyong balay, sunog day. Nganong imo masang gipaduol ang pusporo, nahigugma day kasi mong anak, kana ingon anak ba? Na, yango-yango ra ba mo? Ingon san mo kanis father ba, way anak, pero mura magnaa. Di oy mamalandong ta kay dili gugma ang paghatag sa tanan. Mao bitaw ang Ginoo na higugma man kay nato, wa niya tagai ang mga tao nga matuman ang ilang pangandoy nga maghimog turi nga musangko sa langit, kay nahibaw ang Ginoo makadaot na sa mga tao. Mao na ang usahay ang Ginoo dili muhatag nato nga maayo kas imong sakit. Ngano man, luos lagag pangguba sa hinimos Ginoo ug himsog ikag lawas, kusog ikag mupakulor sa imong buhok, kiskis anang kilay, tan-awang masakiton wa nagihusay-husay sa buhok. May pang masakiton ka kay mo amping pa ka sa natural nga hinatag sa Ginoo. Mga batanon, tagaig sakit, maglubog ra nas balay. Hala, lagsik og lawas, manglupad na ikagabi, diit anang ilang mga uyab, tinukhangay dito ay mga kasal. Usahay makatagbo pag ang pari. Nga mga himsog og lawas. Pero kato mga masakiton ay tuaw gasiging Lord, ayo hataon ko Lord, ayo hataon ko yung Ginoo. Dinagiti ka ayuhon kay buutan na kay kakaron nga nasakit ka. Di ba? Pasabot di ay kung mosunod lang itas Ginoo for better or for worse. Ano sa to? In sickness and in health, till death do. Dili na till death do us part, till death see you soon. Ana. Na siya. Kita unta Ginoo ikamatay nato. Malipay ang Ginoo ana. Lipay siya. Karon, sugod karon unsay makadaot sa imong kinabuhi biyae, ibaligya. Nya mahalin man na.
Sa sunod, ipalit og slot. Kana, pastil lang lindo talaga sa mahita mo. Kung ang imong gadget na yabag na kaana, kanang imong cellphone, hapit na ka di matok, ibaligya rago na, ikahalin, ipalit rago nag slot sa atong SBF daghan kay kagrasyang madawat. Tanawa, di ba mo dayon mo kusmo sinyong naw, nasa na, slot na sa so, salamat sa ato mga kaigsuonan nga sigpalit og slot na atong halin as of yesterday ni abot na og 3,181 ka slots. Pakpak. Maoning mga tawhana ang kandidatos langit. Maoning mga tawhana ang nagpakita kaning namalit og slot ba. Maoning nagpakita nga gihigugma nila ang Ginoo dinhis kalibutan. Nga matud pas Ginoo, kung inyo kong higugmaon dinhis kalibutan, ako sa mong higugmaon at tubangan sa akong mga anghel o sa akong amahan. Pero inyo gay kong isalikway dinhi, pasabot sundo ninyo inyong gusto, ako sa mong isalikway at tubangan sa akong amahan o sa mga anghel na balaan. Sige, katapusang lingi. Ay na, sugod karon mamalit na kitag slata. Ibaligya na ng imong motor, imong balay, niya ipalit og slot, niya paglakaw-lakaw na lang na gasunod sa Ginoo aron magkatibulaag tas tibok kalibutan ug masangyaw ang maayong balita. Nindota no? Ginay, nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, mudangop kita sa kaayo o gugma sa atong langitong amahan kinsa mo'y naghimo og nagalima kanato. Malaumon kitang muingon, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga isip katawhan sa Dios, gakso nato ang krus, ug mahimong buhing mensahe sa paglaom, ngadto kanila nga gipiyal kanato aron amumahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, makadungog sa agulo sa katawhan, ilabi na sila nga nabiktima sa inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga duyugan nato og tabangan, kadtong mibatig kabugat og kaluya sa ilang gipasang cross, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga diha sa atong pag-amuma ug pagpakabana, ang mga masakiton makasinatig espirituhanong kalig-on ug kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makapahulay na diha sa kalinaw sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa.
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kung alawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One bread, one body, one Lord, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth. We are one body in this one Lord. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, one bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth. We are one body in this one. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Litania sa mga pasalamat human sa pandemya nga COVID-19. Muduol kita sa Ginoo kinsa nagbag-o sa tanang butang, sa tanang mga panalangin o grasya
nga atong nadawat sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Ang atong itubag, salamat sa Dios. Salamat sa Dios. Tungod sa pagpahinomdom kanato unsa katalandugon sa kinabuhi, sa pagpanalipod kanato sa dihang walay nangahas sa pagpapuyo kanato ug pagpabukas sa atong mga hunahuna kung unsa gayud ang mahinungdanon, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa pagtugot kanato nga makadugtong sa usag-usa diha sa pagtuo ug gugma bisan pa man sa buhat sa pagkahimulag nga gipahamtang kanato sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa bayanihong buhat sa kaayo nila nga mihatag kanato sa siyentipikanhon, sosyal ug espirituhanong tabang sa dihang ang pagbuhat niini nakarisgo ug nakahulga sa ilang kinabuhi, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa mga bag-ong na diskubre nga mga tambal ug mga bakuna nga nakig-away sa mga kagaw ug ang katingala sa kinaiyanhong resistensya batok sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa iyang masaligong presensya sa dihang kita nabalaka ug nasubo, naguol ug naginusara ug nagmahinamon sa panahon sa pandemya, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita, mahigugmaong Dios, walay huna-huna namo nga wala nimo masayre, walay luha namo nga midagayday nga walay bili alang kanimo, walay kalipay nga among gisaulog nga wala nimo mabati. Nagpakataw ka niining kalibutan sa kasakit, pag-antos ug kamatayon, ug nahibalo ka sa mga kahadlok nga among giatubang. Dawata kining among pasalamat tungod sa imong maampingong gugma sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Sama nga ikaw didto sa kamatayon ni Lazaro, ibuga ang imong ginhawa nga walay katapusang kinabuhi ngadto sa tanang nangamatay tungod sa sakit nga coronavirus. Gihimo mong kalipay ang among mga kahadlok ug tungod niini kami nagapasalamat ug nagadayeg kanimo, nganha kanimo ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Miguel Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kahiusa. Nya gamito nato ni pinaagi sa paghiusa sa pagsunod sa Ginoo sa iyang kabubuton matag adlaw. So salamat sa misunod sa kabubutos Ginoo ug namalit og slots. Nanataroy halin sa kunang gikaingon kaganiha nga 3,181 slots, nya naapay 72,819 slots sa atong SBF DAG, nya tag 500 ni per slot. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kay tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og banalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.